Aduna karoy mga daghang nga kumpanya nga nagtinguha nga matabangan ang dakmen sa Davao aron masulbad ang basura taliwala sa nasinati nga suliran diha sa sanitary landfill sa barangay New Carmen ning syudad sa Davao. Sa pakiginabi sa mga magsisibya kang konsehal Timogene Tech Ocampo nga daghan pag mga kumpanya nga buot maghimo sa feasibility study diha sa sanitary landfill aron sab nga i-introduce ang ilang teknolohiya aron tanang basura mapahimuslan. Matud pa nga usa ka Malaysian Singaporean company ang nagpadayag sa plano nga pagtuon din nakakuha na matud pa sila og legal nga opinyon aron nga mapirmahan ang memorandum of agreement para sa maong feasibility study. Samtang matud sa opisyal nga samtang wala pa mahatagag katumanan ang maong plano, giawhag karon niya ang katawhan nga isegregate kung ilahi ang mga mapahimuslan ug dili na angay mapahimuslan aron gamay na lamang ang pwedeng ilabay. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyo Man, Bien Nabados Tatak, Armen.